Sa pagbalik sa Ginoo sa mga bihag sa Sion, naisama kita sa mga tao na nagdanggo. Unya nga tong baba na puno sa hudyaka, o ang atong dila sa kasadya. Ang Ginoo naghimo dagkong mga butang kanato, napuno kita sa galibay. Unya mingon sila diha sa kanasuran, ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa iuli ang among kapalaran, o Ginoo. Ingon sa masulog nga mga sapa diha sa kamingawan sa kasagpan. Sila nga nagpugas nga nagila, mangani nga panagsadya. Dagkong mga butang kanato, napuno kita sa galibay. Bisan manggula sila nga mag-amingay, managdalo sa binhi aron ipugas. Mamalig sila nga managsa